Ang unang pagbasa nga atong nadungog kaganina, kung ato kini nasundan, kini nagsaysay sa mga pamaagi, kini nga pamaagi maghatag og kaayuhan o plastadong kinabuhi sa mga tao, matarong nga kinabuhi. Ug matud pa, kung kinisundon sa katawhan, mao kini maghatag kanila og kalipay. And almost at the end of the first reading, giingon dito nga, let no one of you wrong your neighbor, but fear your God. So walay usa kaninyo nga mohimo og dili maayo o dautan ngadto sa imong isig ka tawo apan kahadluki ang imong Dios. So, mga igsuon, kung ato kining sundan, actually, fear of God here, in the context of the first reading, especially the book of Leviticus, is about the reverence for God. So, kining reverence for God, sabto nato ning ang atong paghihimo o maayo sa atong mga kaigsuunan, ang atong paghimo og sakto og angayan ngadto sa atong kaigsuunan, mausab kini ang atong gihimo ngadto sa Dios. Og mausab kini kung ato kining gihimo ngadto sa Dios, walay exemption nga dili nato kini mahimo sa atong isig ka tawo. So meaning we have to treat each one with fairness and with justice. Sa mga igsoon, nganong dunay ingon ni ini nga pagpanudlo diha kanato. Tungod kay klaro kaayo diha sa atong ebanghelyo nga gibasa karon. And remember, it is always connected, no? Ang first reading og ebanghelyo. Tungod kay mao kini ang nahitabo diha sa atong ebanghelyo karon nga si Herodes wala mahimong fair o wala mahimong just kang Juan nga magbubunyag. Kay si Juan usa ka propeta, giila o gikahadlukan sa kadaghanan tungod sa iyahang pagpanudlo o tungod sa iyahang gipakita nga kinaiya. Apan bisan si Herodes adunay kahadlok kaniya, apan kini natabunan tungod ni anang huna-huna sa iyang gikatipon nga mao si Herodias. So, wala niya ihatag, wala niya i-treat ngadto kang Herodes kung unsay sakto og angayan, og unsay hustisya para kaniya. Nganuman, tungod kay kini si Juan nga magbubunyag, nagpunay og sulti kaniya, og pagpahinumdum kaniya, nga dili maayo nga siya mangasawa o makigpuyo sa asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. So mga igsuon, nakita nato kung unsa gayon ang huna-huna ilabi na ni Herodes. O gani kini naghatud pa dito sa mas dautan nga panghitabo. Diin si Herodias nagsugo ngadto sa batang dalaga, no? Nga misayaw niadtong naay celebration sa birthday ni Herodes. Nga ang iyang pangayoon ang ulo ni Juan nga magbubunyag. Sa mga igsoon, kini nagpahinumdum usab kanato. Siguro sa daghang mga higayon nga usahay dali kita, no? Dali kita makuha o ang atong hunahuna. Matud pa dali kay makurap ilabi na sa mga panghitabo nga usahay kini nakatabon sa kamatuuran sa atong pagtuo o sa atong pagdawat o pag-angkon sa Dios diha sa atong kinabuhi. Daghang mga higayon, dili lang siguro sa ingon ni ani nga mga panghitabo nga kini usab miagi diha sa atong kinabuhi. Nga usahay bisan sa atong pagtuo o sa atong pagdawat o sa atong pagingon nga atong gidawat ang Dios sa atong kinabuhi. Apan tungod kay anaay mga something nga makahatag kanato og pleasure sa atong kinabuhi, kini nakapausab sa atong kinaiya, nakapausab sa atong relasyon sa Dios, nakapausab sa atong pagtabang
sa atong isig kaingon. O kini nagpahinumdum ka nato mga igsuon. Ilabi na sa mga angay nato nga buhaton. Well, first, atong hinumduman, always listen, always hear the word of God and keep it. So mausa kini sa pagpahinumdum ka nato kung saon nato ang atong kaugalingon nga mahimong maayo. Kinahanglan ana kanunay ang atong pagpaminaw ug ang pagdawat sa mga pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay ma-remind kita kanunay kung unsay maayo ug unsay angayan alang kanato ug diha sa atong isig kaingon ug mausab kini ang angayan ngadto sa Dios. Ikaduha mga igsuon, gipahinumduman kita living out its truth. Ang pagpuyo kanunay, ang pagkinabuhi kanunay sa mga kamatuuran, ilabi na sa Ebanghelyo. O ikatulo mga igsuon, ang pagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios. To hear also and to listen the Father's will, ang kabubuton sa Dios. O kining tulo mga igsuon, kung ato kining maangkon, kung ato kining sundon kanunay sa matag adlaw, walay higayon nga kita mahulog ngadto sa pagpakasala, nga kita mahulog dito sa mga daotang huna-huna, o kita makabuhat og dautan sa atong isig kaingon og ngadto sa atong Ginoo. Sa mga igsuon, atong iampo ang matag usa kanato nga unta kita mahimong gawasnon sa tanang mga temptasyon o sa tanang mga dautan nga aniya sa atong palibot o kini pinaagi usab sa atong pagsalig o sa atong pagtuo sa atong Ginoo nga kanunay nagpangga o nagmahal kanato. Amen.